Kini mga katropa sa tubalitang showbiz. Uy, nagpanukad na si Inday Erica kay iyahaning idol si Melanie Marquez, the long-legged, para sa laparing lang long-legged. Ato sa iron mga katropa, kay matud pa sa tuwang headlines, Melanie Marquez nag-file og divorce. Human makasinati og physical abuse gikan sa iyang bana. Ato sa iron kini mga katropa nga balita, kauban ang tuang showbiz news correspondent, the long-legged Inday Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Yes, good morning mga Maring. Kamusta nga to ang adlaw nga Miyerkules karon? Hoy Maring, mainit-init nga balita ha? Desidido karon si Miss International 1979 og aktres nga si Melanie Marquez nga mag-file og divorce sa iyang Amerikanong bana nga si Adam Randy Lawyer human masinati ang sunod-sunod nga pang-abuso. Ipadayag niya ang pipila ka mga insidente sa karahasan. Lakip ang pagsuntok kaniya og pagtutok og pusil sa iyahang nawong. Ingon man ang mental og financial nga aspeto. Nagsumiti usab siya og liham sa Bureau of Immigration aron ikansila ang visa sa iyang bana og i-blacklist kini sa nasud. Dugang pa ni Melanie nga gusto lang niya og kalinaw og kalipay. Wow! Lagi na katropan Israel kayo man pakaslan human sa aral. Kulatahon din sa unahan di ay. Ay nako, mo totoo ang showbiz balita mga Maring. Ako ni si Maring Inday Erica. Di man ko gwapa, di man ko mistesa, pero wasab ko kulatahan sa kong bana. Ayaw ko piyansa basin og makulatahan na. Daghang salamat, bye.